ang ulo. Init. Lockdown. Yan na ba? Ang naman naginis. Nagbabuhat. Init eh. Lakas na bibili. Ako na lang. Tapos ko po. Apat na pala.
channel, Bicol Express de Oragon, and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking i-upload na mga video. So, yan lang mga Oragon, mga beshi. Salamat muli. Happy birthday sa aking anak, Maria Crisel and Raka. Happy birthday, anak. I love you. Mwah.